October 26, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kun kini misilaog na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Nagunahuna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop, mabahin. 3 batok 2, ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babaye, ug ang mga anak nga babaye makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babaye makigbatok sa iyang mga binalaye, ug ang mga binalaye makigbatok sa ilang ugangang babaye. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.